sa iligan. Numero 1, Tatak RMN. Mayong buntag sa tanang katawhan din sa dakbayan sa iligan. Karong adlaw mao ang unang adlaw sa programa sa radyo nga gipasugdahan sa ining NGO diri usa sa NGO sa dakbayan sa iligan, ang Electoral Reforms and Development Assistance Center kon ERDAC. Kining organisasyon nagtumong sa paglihok aron sa pag-institusyonalisa sa pagpagahom sa katawhan pinaagi sa mga konkretong kabag-uhan sa electoral o political nga sistema sa atong nasod sa kinatibuk-an. Ug dugang tumong niini nga NGO mao ang pagpalig-on sa local governance aron kini mamumusan ang kining gitawag nga patronage politics o padrino system sa dinhi sa atong lokalidad o sa Pilipinas sa kinatibukan. Kini usab nagtumong alang sa tabang sa mugna o ekonomikanhong infrastruktura sa mga ginagmayng sa mga village level, no, sa mga ginagmayng enterprises, alang sa paghatag og gamay nga improvement sa kalidad sa kinabuhi sa katawhan dinhi sa atong mga lokalidad. Og dugang nini mo promote usab kini sa value sa pagkamatinud-anon, pagsalig o nasyonalismo aron na atong mausab o sa hinahinay ang kining values nga konsumerismo o kining paghatag og pagtagad sa kaugalingong interes nga wala kini sa hinahinay sa atong katawhan aron mapatigbabaw ang kining paghatag og interes sa kinatibuk-ang katawhan. Og katapusang tumong niini mao ang pagtabang sa marginalized sector sa katilingban sa ilahang paglihok alang sa pag-angkon sa tawhanong dignidad o kaugalingong pagdetermina alang sa pagpalambo sa katawhan o sa paggamit usab sa material nga rekurso sa atong nasod nga maghatag og kaayuhan sa kinatibuk-ang marginalized o napihig nga katawhan sa atong katilingban. Sa pagkakaroon isip unang paghimo sa programa sa Electoral Reform and Development Assistance Center kon ERDAC Incorporated din sa dakbayan sa iligan. Ang unang 5 ka minuto niini mao lamang ang pagpaila sa niining organisasyon o NGO nga Electoral Reform and Development Assistance Center kon ERDAC Incorporated. Pinaagi sa padayag sa iyang tumong kaganiha o padayon kini nga magpaila pinaagi sa padayag karon sa iyahang bisyon o panglantaw ngadto sa gidamgo nga katilingban nga mao ang katilingban nga gidumalahan sa kagamhanan. Kinsa ang gahom sa kagamhanan nagagikan sa mayuriyang kabus nga katawhan sa komunidad o sa nasod alang sa pagkabot sa ilang interes o ang pagka matulubagon sa maong estado o kagamhanan ngadto sa katawhan sa tanan nga panahon o higayon. Mao kana ang gilantaw nga mahimong katilingban nga mamugna alang pinagi sa tinabangay sa katawhan nga makamugna kini og katilingban nga gidumala sa estado nga ang gahom nagagikan sa mayuriyang ubos nga katawhan.
ug ang misyon niining organisasyon o NGO nga IRDAC Incorporated mao ang pagpagahom sa mga lokal nga mga grassroots nga mga leader aron matabangan aron makatabang sa pagmugna o just peace o sustainable nga komunidad pinaagi sa paghatag og kapasidad sa katawhan o pagkampanya sa katawhan alang sa pagpatuman o paghimo sa gitawag nga good governance nga diin adunay tulubagon ang maong kagamhanan o ang gobyerno ngadto sa ubos niya nga katawhan. Mao kana magigsunan ang pipila ka mga punto kabahin niining organisasyon karon nga Electoral Reforms and Development Assistance Center kon IRDAC nga naghimo og programa, nagpasiugda og programa sa radyo karong adlaw, sugod karong adlaw og sa sunod pa nga mga Domingo. Kini magsugod sa alas 9 sa buntag hantod sa alas 9:15 sa buntag, mga 15 minutos nga programa ang himuon sa IRDAC Incorporated alang sa sulay sa lihok o pagserbisyo sa katilingban nga naghandom nga makaangkon o kausaban sa dagan sa atong katilingban nga maghatag og kabulahanan ngadto gayud sa mayoriyang kabus nga katawhan sa atong katilingban. Ang kining organisasyon IRDAC Incorporated adunay programa sa iyahang opisina nga mao ang mosunod kining policy advocacy and electoral reforms. Ug ang ikaduha mao ang social economic infrastructure development program. Ang ikatulo mao ang grassroots capability building for empowerment. Ug ang ikaupat mao ang institutional development sa maong organisasyon. Ang mga moto nga pagdalhon ining organisasyon mao nga ang tingog sa mayoriyang masang katawhan mao ang pundasyon sa tinuod nga demokrasya. Og lain pang moto mao ang political ug economic nga kausaban og pagpagahom sa katawhan mao ang yawi alang sa malahotayon nga kalambuan. Og kini nga organisasyon mga kaigsunan uban sa iyahang uban sa ubang NGO diri gikan sa sektor sa kabus sa dakbayan sa mga kabatan-unan og mag-uuma, mamumuo, kababayan-an og uban pa magigsunan makipagtinabangay kini alang sa pagkabot sa nahisgutan na nato nga mga tumong og tinguha sa dining organisasyon Electoral Reforms and Development Assistance Center kon IRDAC. Pinaagi sa hatag kanila og higayon nga mapadayag usab sa kahanginan ngadto sa tibok katilingban ang mga tumong og tinguha sa uban nga mga organisasyon o NGO dinhi sa dakbayan sa Iligan. Kini nga programa dumalahon sa sunod nga mga adlaw sa mga pipila usab ka kaubanan nga personahe sa ubang NGO din sa dakbayan sa Iligan, ilabi na kadtong nakaagi sa mga pagtuo o mga pagbansay alang sa media nga gimbuhaton, no? O sila gihatagan sa maong pagbansay aron ang ilahang
tumong og tinguha sa mga organisasyon ilahang hapsay nga mapadayag sa kahanginan aron mapaabot ngadto sa katawhan sa atong katilingban. Mao kana makigsuunan ang pipila ka punto niining atong programa karon nga sa pasiuna amo kining giulahan og pulso og punto o punto og pulso sa katawhan sa katilingban dinhi sa atong lokalidad. Sunod nga mga adlaw inyong mabati ang atong mga kauban, ilabi na gayud sa hutong sa mga batan-on, tungod kay ang mga batan-on mo'y giingon nga paglaom sa atong nasod ug ang mga batan-on humok pa ang ilahang kuan kining hunahuna ug doon na pay dakong posibilidad nga makahimo kita kabag-uhan sa dagan sa ilahang panghunahuna, pagpalambo sa ilang hunahuna alang sa kaayuhan sa tibuok katawhan, ilabi na gyud sa mabagang kabus nga katawhan sa katilingban nga sila maumol niini og ilahang mapadayag sa atong nga katilingban. Anaa ang atong mga kabatan-unan nga sila nga anaa sa Liga ng Makabagong Kabataan, sila si Kaubang Max, si Aga og si Paul og si kuan kining si Aldrin nga makipagtumbayayong kanato nga sa pagpadagan niining programa sa Electoral Reform and Development Assistance Center kon IRDAC dinhi sa Dakbayan sa Iligan. Sa pagkakaroon una man kining adlaw, manghinaot lamang kita sa maayo nga dagan sa atong mga kaubanang mga organisasyon karon, no? Diin naguna niini ang atong hutong sa mga kabatan-unan nga sa pagkakaroon gani aduna sila ginahimo karon nga panaghisgot alang sa dugang pagpalambo sa ilahang kapunungan, pagtabang sa himo og kausaban nga kaayuhan alang sa ilahang mga beneficiary o usab sa tibuok katawhan sa kinatibuk-an dinhi sa atong katilingban. So hapit naman mapupos ang 15 minutos mga kaigsunan dinhi sa kahanginan karon ang Electoral Reforms and Development Assistance Center nga PSC-una nang nagpaila karon nga higayon. Hinaot nga inyo kining pagasundan nga programa sa radyo sa sunod Domingo sa susamang oras og istasyon. Ang numero ng istasyon sa Iligan ang DXIC RMN Radio Mindanao Network og murag wala namang gyud kitay panahon. Siguro igo na kadto nga pag unang adlaw nga mao ang pagpaila niining organisasyon nga naghimo og programa karon sa radyo, ang Electoral Reforms and Development Assistance Center kon IRDAC Incorporated. Og dinhi lang kutob og kini si Vic Layasan moingon nga daghang salamat sa una ninyong paghatag og higayon sa pagpaminaw nining unang adlaw sa programa sa radyo sa Electoral Reforms and Development Assistance Center kon IRDAC. Ang katawhang matukion ug hindi usang maghimok may gahom ug pundasyon sa katilingbanong kausaban. Hangtod sa sunod Domingo, kini ang pulso ug punto sa samang takna ug istasyon. Daghang salamat. Pulso ug punto.